Si San Pedro, bro. Ah, Santo Papa dili. Bro, wala pa ako na. Ha? Ha? Si San Pedro, Santo Unsa, unsa? Si San Pedro, Santo Papa dili. According sa Biblia, matawag ato og Santo Papa. According sa Biblia, matawag ato og Santo Papa. According sa Biblia, matawag ato og Santo Papa. Yeah, matawag ato og Santo Papa. Matawag ato og Santo Papa. Yeah, matawag ato og Santo Papa. Kung kana explain. Good! Ko nga si Papa matawag si Santo Papa. Pero si paminaw sa paminaw. Nagtuo ko nga si Peter Santo Papa. Nagtuo ko nga si Peter Santo Papa. Nagtuo ko nga si Peter Santo Papa. Si Peter Santo Papa. Si Peter Santo Papa. Si Peter Santo Papa. Pero dili mao'y Santo Papa nga kana inyong Santo Papa, pareha na karon. Tingnan naman. Si Peter minyo, pero si Santo Papa dili minyo. Dili na kapra, di ba? Dakong Ah. sayo. Bro, wala na tay lalis. Dakong Kaniingon sayo. na ka nga si San Pedro sa imong pagtuo, Santo Ang Papa. diha nga Solve gibuhat na ang kaso. Kabatkit.